Jesus. Dili madugay sa ulugon na nato ang Pasko. Murag nanghumot na ang Pasko. Nangalimyo na ang Pasko. Pero ang pangutana na kamo, unsa man ang inyuhang nangalimyon karon? Unsa may nanghumot ninyo karon? Matod pa nga para kuno sa mga bagong tubo nanghumot pang kulon. Para pod kuno sa mga teenagers nanghumot pang perfume. Para sa nag-edad o mga 20 hangtod sa 30, humot pa kayong eau de toilet. Para sa nag-edad na mga 40 hangtod sa 50, nanghumot ng unsaman. Efficacent. Para sa 60 hangtod sa 80 o pataas, unsamay nanghumot. Nanghumot ng ahos o gluya. Wala simuti ni mong tapad kung unsay ang baho karon. Mga igsoon, nining ikaunom nga gabi'i sa tuang pagpangandam alang sa Kapaskuhan, atong nadungog ang Ebanghelyo mahitungod sa pagbisita ni Maria ngadto kang Isabel. Unsa man nga misteryo sa Rosaryo ang pagbisita ni Maria? Ha? Misteryo sa? Kalipay. Ikapila? Very good, no? Ang pagbisita ni Maria kang Isabel. Para ninyo, unsa may mas maayo? Ang bisitahon o ang mobisita? Or unsa may inyong bation kung kamo bisitahon? Of course, malipay gud padre, samot na kung magdalag pinaskuhan padre. Murag taas kaya tong ngisi, murag hapit na mabot sa dalunggan. Pero unsa may inyong bation kung ang mobisita kaninyo mangutang? Wala gidangat ron, mangunot ng atong agtang. No? Mga igsoon, mahinungdanon nga kining pagbisita ni Maria ngadto kang Isabel atong masabtan tungod kay usa kini kamatang sa panalangin. Og dili nato ikalimot nga matag usa ka nato nanginahanglan og panalangin. Ilabi na gayud nining panahon sa Disyembre. No. Nanginahanglan kitag panalangin, nangandoy kitag mga panalangin. Ang uban ka nato siguro looking forward nga sa Pasko makadawat og daghang panalangin. Pero most of the time, if we talk about panalangin, if we talk about blessings, ang naa sa tong huna-huna unsa man? Mao ang mga material nga mga butang like regalo, bonus, etc., etc. Ngunang karon, atong paningkamutan nga atong kapamalandungan kining pagbisita ni Maria kang Isabel. Ug unsay iyang gidala ug unsa gayud ang kahulugan sa panalangin o blessing o ang pagkabulahan. Sa Ebanghelyo, atong nadungog ang greetings ni Isabel kang Maria ug miingon siya, "Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ianak." Now, ato kining tan-awon. O sa may unang gisulti ni Isabel nga to kang Maria, "Bulahan ka sa tanang mga babayi." Kini nagpasabot nga dili lang sa mga babayi sa iyang panahon, kundili even before her and after her, bulahan si Maria. From generation to generation, she is blessed. Nga naman, atong tanawon, nga nung bulahan si Maria. Bulahan si Maria, it is not because of material wealth nga gihatag sa Dios kaniya. Not because of her titles or any opportunities nga gihatag kaniya. Mipadayon si Isabel sa pag-ingon, "Bulahan ang bata
nga anaa sa imong sabakan. Kini mao ang nakapabulahan pag-ayo ni Maria. Jesus in her womb. The God in her. She carried in her womb our Lord Jesus Christ, our Savior. Mauna ang nakapabulahan pag-ayo ni Maria. Dili siya dato materially. She remained poor. Why? Because her only treasure was Jesus. Ang iyahang gisabat, ang ato ang manunubos. Mga igsuon, ang pulong nga bulahan o ang pulong nga panalangin o blessing gikan sa Latin nga pinulungan, benedicere. Benedicere, but pasabot, good word. Or, kinsa maning good word. Mao si Jesus himself. The word made flesh. Ang gugma nga nagpakatawo. Unya unsa may nakapuno kang Maria. Di ba mayon ta? Maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Actually, dili lang ang grasya ang nakapuno kang Maria, kundili ang tinubdan sa grasya. The source of all blessings. The source of all graces. Mao ni nakapuno kang Maria. Mao na ang mga titulo ni Maria, kanunay nga in reference to Jesus. Ug mao ni ang ipaambit ni Maria ngadto kang Isabel sa iyang pagbisita sa iyang igagaw. Dala niya ang Dios. Dala niya ang tuburan sa panalangin o grasya. O dili lang kang Isabel, kundili kanatong tanan. Sa iyang pagtando sa kabubuton o plano sa Ginoo, naabrihan ang ganghaan sa panalangin o mao ang atong kaluwasan. Now, kung kita mamisita, unsa may atong dala? Grasya o disgrasya? Unsa may atong dala? Grasya o disgrasya? Grasya? Unsa may but kong ipasabot ni ini? Siguro, dili siguro tanan. Pero base sa kasinatian, kung mamisita ta, dili kayo namisita ta, tungod kay mangumusta, kundili makipagmarites. Manglibak sa isig katawo, mangdaot sa silingan, etc., etc. Mga igsuon, hinaot unta, nga panalangin ang atong gidala sa panahon nga kita mamisita. Hinaot unta, nga ang Dios mo'y atong gidala ngadto sa atong mga silingan sa panahon nga mubisita kita kanila. Kung kita gipanalanginan, kung kita gigrasyahan o kita nabulahan, meaning to say, nahimo sa kitang panalangin o blessing ngadto sa uban. Gipanalanginan ta sa Ginoo for us to be a blessing to others. Remember that. Gipanalanginan kita sa Ginoo for us to be a blessing to others. Munang kung maghinakog ta, then those blessings will be a curse. Why? It will be used against us sa panahon sa paghukom sa Dios kanato. Munang mamalandong kita, ug mangayo ta sa kaalam sa Ginoo unsaon nato paggamit ang mga grasya, ang mga panalangin nga atong naangkon gikan sa Dios to glorify him. Mga igsuon, ang pagbisita ni Maria kang Isabel nagtudlo ug nagpahimangno kanato karon. If you want to be blessed, be a blessing. Always remember that every blessing nga gihatag sa Ginoo kanato are meant to be shared. Every blessing nga gihatag sa Dios kanato are meant to be used sa pagpatubo o pagpalambo sa itong kinabuhi
isip mga Kristuhanon. Sama kang Maria, ang iyang pagkabulahan, wala niya gitaguan, iya kiningi pa ambit sa uban. Hinaot unta, nganining atong pagtukaw, ning atong pagsakripisyo sa pagpaabot sa Pasko, kita makaamgo nga mas importante ka nato ang Ginoo, dili ang regalo. Be a blessing, not a curse. Hinaot pa unta. Palihog.